Welcome, weekend ka natong tanan mga higala mga kaigsunan. Salamat kay sa inyong makanunayan na pagsunod sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Lipay kami magpigiuban kaninyo ni ining katapusan nga episode ni ining nga season sa atong pagtuon ni ining nga tibuok first quarter sa tuig 2019. Aduna sab kitay bag-o nga season sa sunod niya semana nga atong pagatukion sa atong lesson. Atong i-discuss sa unahan mga kaigsunan ang mga detalye mahitungod ni ini nga lesson nga atong pagatunan sa sunod nga quarter. Pero karon nga adlaw, naabot kita sa katapusan nga topiko sa atong pagtuon mahitungod sa basahon sa pinadayag. And it was a very good experience studying with you the entire book of Revelation mga kaigsunan. Gabalik-balik tagtuon ni ini, pero we are confident nga gatubo usab ang atong relasyon sa Dios o ang atong kasinatian ingon nga Kristohanon nagpaabot sa katapusang panahon niining kalibutan na nga hapit ng takupon sa Ginoo diha sa iyang ikaduhang pag-anhi. Lipay ta karon nga kuyog kanato ang atong mga panelist nga kanunay na ninyong nakita sa milabay nga mga episodes nga lang sa atong diskusyon niining simanaha. Kuyog nato karon dinhi sa akong pikas nga bahin ang ato ang Associate Education Director sa SPUC, the person of Dr. Diosdado Catalan, ug ang atong Youth Director dinhi sa pikas nga bahin sa South Philippine Union Conference, walay lain kundili si Pastor James Lee Lantaya. Sa dili pa ta moadto sa unahan, atong pangayoon ang panalangin sa Ginoo ug ang pagkiguban ug ang kinaadman pinaagi sa pagampo kuyog ni Dr. Catalan. Dok, ampo ta. Atong gihangyo ang tanan sa pagduko sa atong mga ulo alang sa pagampo. Gamhanan nga Dios tagiya sa among hulam kinabuhi. Among gitunol ang dakong pagpasalamat nga na kanimo. Tungod kay gitagaan nimo kami og higayon sa pagtuon sa imong nga pulong ug miabot ang panahon o Dios nga diin nakahuman kami sa pagtuon sa libro sa Revelation. Niining takna samtang kami magahisgot sa katapusang bahin sa pinakaimportanteng bahin sa maong libro. Nagahangyo kami o Dios sa imong balang espiritu ang magapadayon sa pagpataliwala kanamo. Ablihi ang among mga pangunahuna sa pagsabot sa dugang nga katuyuan sa imong mga pulong aron maandam kami ng dakong adlaw sa imong pagpadayag. Salamat sa imong presensya. Dalaygon ikaw sa ngalan ni Hesus nga among maluluwas. Amen. Ang uluan sa atong leksyon ni ining simanahona is I make all things new. Kung atong binisayon ni ako magahimo og mga bag-ong butang. Or pwede sab nato ning i-render in the other way, ako magahimo sa mga butang nga bag-o. Pero sa dili pa nato ni padayonon ang pag-discuss lakip ang pagsugod niinis pagbasa sa atong memory verse for the week ato sang tagaan o pagtaga ng atong pagtimbaya sa atong mga kagalaan. Doc, ikaw una. Atong ginatimbaya ang atong mga graduates sa 2019. Yeah. Daghang salamat sa Ginoo. Congratulations sa tanan natong mga graduates gikan sa elementary ngadto sa senior high school ug ingon usab sa atong mga kolehiyo. Amen. Og labaw sa tanan atong tagaan og dako kaayo usab nga pagtagad. Ug congratulations sa atong mga magtutudlo. Teachers, thank you very much for the job well done. Salamat kayo sa pag-umol ninyo sa atong mga kabataan. Nagmalampuson karon nga tuig. So again, daghan kayong salamat and congratulations. Amen. Gusto po na ako itimbaya ang makigsunan, labi na gid ang mga bata noon sa Tibok Isla sa Mindanao. Karon nga summer, daghan tag angay nga pagabuhaton, daghan tag mga evangelism camping, mga friendship camping sa mga atong mga missions o conferences, o atong suportaran kinig bulaton sa mga bata noon pinaagi sa Camporey. Gusto po na ako ipahibalo nga ang ato ang division-wide Youth Congress, Youth Leaders Congress, happy na gyud. That would be on May 14 to 19, 2019, dito sa CPAC, Central Philippine Adventist College, part in, sa Bacolod. Tambungan ni siya sa mga batanon, dili lang diri sa Pilipinas, lakip na ang sa Tibok Division, mga 14 ka mga nasod, Amen. nga mag-congregate mga pangulo. O gusto pa na ako ipahibalo nga tuwang Youth Director sa Tibok nga Kalibutan, Pastor Gary Blancard, would be coming, and also ang World Pathfinder Director si Pastor Andres Peralta magiguban usab niining Leaders Congress sa youth diri sa Southern Asia Pacific Division. Be there, makita-kita ta, and we will support
the work of God together. Amen. Yeah, kay salamat no nga nakabalik na usab kita sa ato ang pagtunanay atong gigrit pinasahi nga paagi ang tanan nato nga mga kaigsuonan nga nangandam alang sa dako kayong event sa Mountain View College kining gitawag nato og division-wide Sabbath School and Personal Ministries Congress. Karon na gyud ng mga pila ka semana ang mulabay gikan karon. We will all see you there. Ako sab gigrit ang tanan natong mga kaigsuonan sa ubang bahin sa tibok kalibutan. Mga kaigsuonan natong nagsuporta, mga correspondents sa Hope Channel sa laing mga naso dinha sa US, sa Thailand nga mga kaigsuonan, sa Middle East, bisan pa sa mainland China ug sa uban nga mga dapit nga kanunay gyud nakig-connect sa ato ang buhat dinhi sa Hope Channel South Philippines. Greetings would also go to Zamboanga Peninsula Mission, particularly sa Zamboanga City. Atong mga kaigsuonan magpakiguban ako kaninyo ni ining a weekend dinha sa Zamboanga City gumikan sa dako nga graduation event sa Caldwell Adventist Academy. See you all there. Happy weekend kaninyong tanan. Now, dinhita mga kaigsuonan ug mahigala sa ato ang lesson karon. Ang uluhan is I make all things new. Sa dili pa nato ni ilakbit pagkasaysay ang tanang mga butang nga niya dinhi, atong basahon ang bersikulong sa guluhon ni ining semanahona. Nagkanayon makaplagan sa Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 5. Sa binisaya nga pinulungan nagingon dinhi, unya siya nga nagalingkod sa trono nagkanayon. Aniya karon ako magabuhat og tanang bagong butang. Og siya miingon usab kanako, isulat ninyo kining mga pulunga gumikan kay kini matuod man og matinod-anon. So makita nato mga igsuon ang usa ka hulagway nga sa umalabot kining tanang butang nga niya dinhi sa atong palibot. Bag-ohon sa Dios ang tanan. Gani anam-anam naman tang gibag-o, but in a spiritual sense sa gingon diha sa Korinto kitang tanan kung anaa kang Kristo mahimo kitang bag-o mga binuhat. But that is the moral side of us mga kaigsuonan ang ginabag-o sa diha nga anaa kita kang Kristo. We all have learned nga sa pagsugod sa kalibutan kining yutaa gihimo sa Dios nga hingpit walay dagta sa sala ug sa pagkadunot. Apan samtang niabot ang sala mga kaigsuonan, we went the downward spiral of degradation, of being totally marred by sin. O ganiya karon arang kaguba ning kalibutan nga atong gipuy-an. Correct. Bisan ang moralidad, kahibalutaan ang tanan nga kinahanglan gyud nga bag-ohon ang atong kasinatian inigabot sa panahon. And we are particularly referring to the second coming of Jesus which will make all things new. Atong ihatag ang higayon sa atong mga kauban dinhi sa panel sa padayon sa atong diskusyon ining bahina. Pastor Jensley. Actually, Pastor Ross, kung magsulti tag new, nagyo old. Paingon sa Ginoo nga, I make all things new. Sa ito pa, nagyo'y karaan. O magkaisunan, we are talking about Christ coming. Unya, gingon sa itong lesson, nga doon na duha ka mga balita. Ang isa maayo, ang isa dili. Ang destruction, nining old magkaisunan sa Babylon, gingon din duha ka news. Good news para sa mga matarong. Apan bad news para sa mga dautan. Kaya nga naman, gani sa itong lesson, it starts the issue of the Bible. It starts with worship. Ingon sa itong lesson, mag-start dito kang Abel, and then mag-end po na gihapon. Again, the issue is worship again. Diba? So makita nato magkaisunan nga there would be vindication, nagyo ihatag nga reward ang mga faithful nga nagpabilin, hangtod silang kamatayon magkaisunan. Nag-start gikan kang Abel, and even in our time today, and before the Lord will come, nagyo'y maayong balita alang sa mga katawan nga naa sa Ginoo, na apoy dili maayong balita sa mga tao nga wala Maandam. diha sa Ginoo. Yeah, that's right. Dok, Mao gani pastor nga ang atong topic karon din sa lesson 30 nagahisgot siya og panglantaw nato sa unahan sa bag-o nga yuta. Okay, sa bag-o nga mahitabuon niya
and all things that will become new. Sa pagkanindot pa malandungon nga later on sa ato ning kinabuhi ning kalibutan mo abot raw niya ang panahon nga mabag-o ni siya. Correct. Mausab ug unya atong handom ang pagtan-aw, panglantaw sa umalabot nga panahon nga kung moabot na ni mga butang mahimo kita nga maka-avail ni ining ginatawag nga bag-o nga mga butang nga giandam sa Dios alang sa mga matarong. Yeah. Ang pinakadako nga pangutana dinhi sa atong lesson nga arong simanaha mga kaigsunan, kung unsa ba gini nga matang sa kabag-uhan ang atong masinati. Kitawag ba ni siya og mere transformation or kinigyong brand new gyud nga kahimtang ang mahitabo sa imo ang pagkinabuhi niya ng langit nung pulianan nga gitagana sa Dios alang sa tanan. Now kung ikaw ang papilion na kay karon common man gid kay sa ato ni either sakyanan or balay, asa gyoy mas nindot nga imong paminaw kanang karaan nga gi-refurbish unya na restore gyud siya nga bag-o kayo or kanang brand new gyud nga wa pa gyud magamit sukad. What do you think is ang imong i-prefer? Well, ang tubag na magdepende na og unsay purpose nimo sa kanang bag-o nga imong giterm. Ikaw Pastor James Lee. Ako kung isgutan na to sa sakyanan, Diferensya gyud ang man bag-o. tag sakyanan nga kanang Secondhand. secondhand, Oo. no? Okay man po siya. Makamit man sa itong mga purpose pod. Pero nakasulay puntag bag ko magigsunan, lahi po siya dok. Kay kanang bitang ikaw gyud bitaw ikaw gyud breaking ba, ikaw gyud tanan. So lahi po ang feeling nga adunay brand new gyud nga imong mangkon. Sa pananglit sa balay dok, gaabang kag pila ka tuig kaniadto sa tuwa pakas mga church school karon nga imog yung kaugaling mo balay. Unsay feeling? Mas nindot siya og imong ang kaugalingon kay mahibaw-an nimong everything nga imong pagbati nahulog gid diha. Do maabot nimo ang satisfaction. Then speaking sa sakyanan, mao gani na kung ikaw nga naka-experience siya sa bag-o nga sakyanan, feeling nimo ang Wala kalainan, may di problema. ba? Oo. Pero ikaw nga wala pa ka nakaangkon sa bag-o nga sakyanan, dayon nakapaminaw ka sa mga istorya, sa mga katawhan, sa kamaayo sa bag-o, muhandom ka. Busa ka ikaw nga wala pa'y bag-o nga sakyanan, nagahandom ka nga unta mo abot pag yun ang panahon nga makaangkon po ko para nga ma-feel nimo ang gi-feel pod sa uban. So maoran ni that's ang right. isgutan nato sa mao ni siya nga concept paglantaw nato paghandom nato sa bag-o niya nga butang nga ginahandom nato sa pagbalik sa Amen. Ginoo. Actually, kining atong lawas nga giingon res Biblia nga madunoton mga kaigsunan. In view of science, in 10 years time, ang imong karaan nga lawas, maghisgot ka og cells nga naa sa imong lawas, kini imong mga skin cells, mga cells nga naa tanan kay mao man ginay ang composition of cells, mahimo man ang tissue mahimong organ, unya mao ni atong tibok lawas karon. In 10 years time mga kaigsunan, bag-o na ka, dili na ka pareha sa ang imong cellular composition 10 years ago. Kaya nga naman, gasyed ta. So in 10 years time, napuli ng bag-o, pero katong una po nga na bago sa imo, sa pagkakaroon, daan na sa siya. So, we are always transforming every now and then. Pero kining giingon sa langit, mga kaigsunan, particularly din Pinadaya Kapitulo 20, versikulo 11, nagsulti din nga sa presensya sa naglingkod sa trono ang tanan nangahanaw na langit ug yuta. Kay pulihan sila og bag-o, sanglit wala na may dapit ang mga karaang butang. So this means mga kaigsunan, this is in a sense recreation, pero wala na nagpasabot nga ang karaan nga raw material mao lang gihapon ang gigamit, kundi bag-o gyud nga materialis ang gamiton sa Dios aron punon kining kalibutana. Kita ilisdan man na itong lawas o dili na madunoton nga lawas. Whether we like it or not, ako nang na-explain ka ganina nga bag-uhon kita sa Ginoo, ang magpabili na lang nato nga original mga kaigsunan. Kining atong huna-huna ug ang atong mga pagbati ug ang atong kinaiya didto niya panahon sa langit. Now, padayonon nato ning ato ang lesson, no? Atong tukion kining kaminyoon, wedding supper, ang reception sa kaminyoon sa babae og sa pamanhonon, which in the book of Revelation ang terminology gigamit sa bride mga kaigsunan
ang bag-ong Jerusalem. Ang atong gituki sa milabay nga simana, kining iglesia mangyod na ay duha ka matang sa iglesia, babaeng putli o ang babaeng bigaon, duha na lang yun na ka grupo. And this woman nga gi-describe sa Biblia nga putli o ulay mga kaigsunan, mao ni ang pangasawunon sa Dios. Ikaw ug ako nahimong sakop ni ining maong iglesia, ang bagong Jerusalem nga gitandi sa Babylonia mga kaigsunan, nga ang bagong Jerusalem mo ay pangasawon ni Ginoong Hesus. Pero dinhi karon sa ato ang lesson na mga terminology dinhi nga angayan nato pagasabton. Pastor James Lee, what can you say? Actually, it is related to Matthew 22. 22, yeah. Nga ang gingarian sa langit gisusama sa usa ka hari nga magpakasal sa iyang Pangasawonon. anak, sa iyang anak, sa iyang lalaking anak. So gihimo niya, nagsugo siya mga servants niya, kaya gipang-invite ang mga tao. Dr. Catalan, paabot dito, nagdumili, dili mo tambong. Dili mo tambong. So napadala na po, bago na po nga mga sulgon. And then gibabalik na po, gingon nga naana ang kaon, giandam na, ready naihaw na. na tanan. The table is ready. So invite to come for the wedding of the son. Pero nito po, ang katunin nung gipang-invite, ilahin nung gipanamastamasan, ilahin nung gipasakitan. Ang gipadala nga nang imbitar nila. Sa rason, Oo. nga busy ko kaysa akong negosyo. Busy ko sa ako nga mga personal nga gibuhat ko sa Biblia. Di ko makadto. So, ang gihimo sari, paadto niya ang mga sulgon. Adto mo sa mga highway and then invite people to come on the wedding of my son. Pero nagi na to, Dok. Pero na ang masusubo nga naay ni sulod dito Nga, nga Dili gipahawa siya tungod kay ang iyang suot dili iba suot pang kasal. Kay kita mo ato ta kasal, kasal mo kita nga Ipaigo gini mo sa garment. motif, sa motif Oh, gini mo. Unsa may motif ako na mo kasal ko ron pilakwan. Unsa may motif nimo? Pink, pastor. Basta may pink gani wala maglisod na kuana kay kani akong color challenging man ng pink. Hindi nga pag ingon ta uy wa kinsa man na abi nimo ingon ang Biblia, gikuha siya, gipahawa siya, kunya gitambugin taon siya. Sa imo Dok, unsay implication kato, Dok? ang atong leksyon nindot kayo nagisgot tungod kay kining usa ka taong gisgutan dinhi nga wala nakasulob. Gipagawa siya. Wala siya paepila sa maong kasal. Ang atong leksyon nagsubay sa dinhi nga kanindot di ay sa bisti sa kasal kay ang hari di ay so mao dito naghatag og mga bisti. Mag-provide. Giprovidean siya. Daw pareha pa pastor sa kasal karon mga bridesmaid di ba gina-providean sa tagiya di ba so nindot kila tanawon so unsa kay tanawon nato sa atong sitting karon kung halimbawa ikaw karon na kay part doon gitaga naigi andam na suot mo ano mo suba ano mo suota? nagadto ka dito nag short ka lang inon sunod wala ka ba tarong Guyuron gyud ka. guyuron gyud kay maulaw ba pud ang gikasal so Ikaw mao ni ra nahitabo dili relevant sa okasyon. So ang nahitabo din tungod kay wala man siya nakasulob sa maong giandam para kaniya gihatag unta to para niya mao tong hinungdan niya gipagawas siya. So nagbuot-buot siya. Nagbuot-buot siya ang iyang gusto mao ra iyang gusto. Nagi-provide. Actually sa Yeah. wedding pastor yes, diri sa kwan nga ang king mo provide og garment sa wedding tanang garment. sulod. That's right. Pero siya, nitabo, wa niya gisuot ang gi-provide sa king, but instead, nagsuot-suot siya iyang kaugalingon lang. Sa iyang kaugalingong paningkamot okay naman ingon siya siguro. Mao, diba? What could be the spiritual implication diya, Dok? Murag lalom ang buti pa sa Mao niya ba? manggod din siya kay usahay sa atong pag-alagad, atong relasyon sa Ginoo, magsalig ta sa atong kaugalingon, magpakamatarong sa atong kaugalingon. Mao That's gani right. nang uban maingon pastor nga mosimba ta kay aron yung maluwas ta. Oh, magbuhat tag matarong kay magluwas ta, hatag ta ikapulo kay maluwas ta. Na ato day nasabtan sa atong leksyon nga kining pagkamatarong naghisgutan dili ni sa atong kaugalingon kun dili iyaha kini nga gihatag sa Dios. Gasa sa Dios, Gasa sa alang Dios ka natong siya. tanan. Busa ang atong buhaton is just to accept Jesus Christ. Isulob na tong iyang pagkamatarong aron maandam kita o mahimo kitang membro ni anang dako kayo nga kumbira. Amen. So wala gyud makita na to mga kaigsunan no nga bisag gamay lang nga effort nga gikan sa to ang isipon sa Ginoo nga mukwenta mga kaigsunan. Everything is basically free.
kung naamang di usa ka tawo nga dili maluwas, wa na ilaing basulo niya na, di siya pwede mo ingon siyang silingan nga ikaw gyud naka-impierno nako. Samot na ang Ginoo, di niya mabasol nga Lord, sa imong pagka-istrikto ug sa imong pagka-exacting mao na hinungdan nga wa ko ka sa kaglangit. So, Pastor. But the blame will always be personally sa tao nga di ka sa dito. So Sige, sa Dok. ato, buti pasabot pastor, nga kanang pag-adto natong simbahan, paghatag natong ikapulo, pagdili natong pagpatay o pagtuman sa kasuguan, wala na siya'y kalabutan sa atong kaluwasan. Mao ba ang buti pasabot? The other way around, mga kaigsunan, sa ato ng kadugayon nga nag-discuss ni ini, ang uban mong himuon ni siyang puhunan alang kaluwasan. But the equation here is quite the direct opposite, mga kaigsunan. Ato ning gihimo ang tanan, nag-alagad ta, nagsimba, nagbatinodanon, nagpakabuutan, gumikan kay wa ta isipi sa Dios sa atong mga kagahapon. Iya natang gipasaylo, iya tang giluwas, ug ingon nga mga linuwas, malipayo nato nga gihimo ang tanan yang gusto natong himuon, mga kaigsunan. Correct. Dili aron maluwas ta, kun dili tungod kay giluwas ta sa Ginoo, Amen. iya tang gipakamati. So, mo na siya ang robe of Christ righteousness. Nga, i-provide sa Ginoo. Wag ato. I-provide sa Ginoo sa tuwa. And that it is the robe of Christ righteousness. Mo na ang na makita na sa pinarayag 3:18. So, napag-iusa nga point nga gusto na ko i-share. Ingon din sa lesson, we give up self-sufficiency and trust in ourselves in exchange for a life of faithful obedience to Christ and trust in Him as our only hope of salvation. Kanayan nga, I don't need the Lord. Basta do katalan, wala ko. I can live by myself without the Lord. Kanang mga atong mga nagi mga tao nga di na gid taon, no? Nga mura na ba og sufficient na gid sila ba? They don't need the Lord because everything is provided, everything is in them. Mo ning isurrender ginato ni. Kay wa gid tayo ato, iya gini tanan magaigsunan sa Ginoo Amen. yan tanan. Amen. And then wa gid ta nga ato nga modawat lang niini pinagi sa atong pagtuo o pagtuman kaniya. Yeah, Pastor. Okay, sige, Dok. Ikaw, Dok. Niya'y portion rin sa atong leksyon nga nindot kayong pagka-plastar na gingon sa dinhi. The robe of Christ's righteousness, the gold of faith and love, and the eye salves of the Holy Spirit are the greatest needs of God's people living at the time of the end. Correct. So mauni ang atong Correct. gikinahanglan Pangayuan samtang kita ginato sa iya. nagapangandam kita sa pagbalik sa Ginoo. Yeah, that's right. So, kita karong panahon na, mga kaigsunan, wala tayo laing pwedeng i-describe nining panahon na katapusan sa panahon o panahon sa katapusan. This is when we needed most to put on this robe of righteousness nga gi-prepare si Ginoo alang kanatong tanan, mga kaigsunan. So kana nga topiko palang daan, lalom na kay na og ato paginang kutkuton pagayo mahurot ni atong panahon dinhi karon. So let's just move forward and hita sa bahin sa katapusan sa Armageddon, mga kaigsunan. Naisgutan nato bisan sa milabay nga duha ka mga episodes. Armageddon is part of the 7 last plagues. Ikaunom siya, and therefore it was an event taking place right after sa nagsunod-sunod nga mga hampak, mga kaigsunan, na pamatud-an nga ang kampo sa Babylonia walay sarang nga kagahom nga ikabatok sa anak sa Dios. So pildi ng daan og dinhi, mga kaigsunan, gi-describe nato ni siya og the showdown of faith alang sa mga wala mo tuo Ginoo o alang sa mga nagtuo sa Ginoo. Dinhi alig-igon o gisahon pag-ayo ang pagbati sa mga tao. Therefore, the term Armageddon is being coined. Pastor James Lee, speak something about that. Actually, sa atong pagtubo do, natay marikulang atong pagsabot nini sa una pa. May tag-Armageddon, nag-actual nga gira Gubat, gyud oo. dito sa Middle East gyud. Nag-u sa ka place nga gitawag Armageddon, nga dito gid ang final showdown ana gyud. Pero actually, Armageddon magkaisunan in Revelation, this is talking about the global spiritual contest. Kana bitawng the issue here is worship. Will you obey God or obey man or obey Satan? Armageddon in the valley of Megiddo, nga known to be Mount Carmel, nga dito ba ang showdown ni Elijah magkaigsunan og the false prophets of Baal. Tarawa. That time, the issue again is worship.
kinsa man ang Ginoo o Ang Diyos-Diyos. ang Diyos-Diyos. And then atong panahon na nidaog gid magkaigsuunan ang Ginoo over Satan. Kaya nga naman nidaog man dito in the valley of Megiddo, because this is Armageddon is talking about global spiritual contest nga ikaw ako kabahin nini magkaigsuunan, whether we are in the side of God or we are in the opposite way around. Yeah. So, makita na ito mga kaigsuon nga kini, sa pagkakaroon na naman kita sa bungaw sa di pa mahitabo, kining maong kahimtang atong gidescribe lang karon mga kaigsunan. And it will not take very long, matapos ang saysay sa kalibutan, Jesus will come to take us all Correct. Amen. home. Balikan na to pag-discuss ang uban pa mga puntos sa itong lesson mga kaigsunan. Nyabotas tunga sa atong pagtuon, atong paminawan kining usa ka pahinumdom sa dili pa kita mabalik. Let's take a short break, ayaw mong hawa din na. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga higala. Salamat sa inyong pagpabilin din na sa inyong mga radio TV sets. Balik na sa bantak na sa pagtuon. Atong padayono ng ato ang pag-discuss mga igsoon sa sunod nga topic nga atong gituki karong si manahona. Kining millennium. This is not a term found in scriptures pero nagpasabot kini mga kaigsuonan og usa ka libo ka mga katuigan from the compound word milli annum. So sa kalibo ka mga katuigan. This is being talked about in scriptures, particularly sa Pinadayag Kapitulo 20, mga kaigsuonan, 21, nga adunay usa ka libo katuig nga panahon diha human gyud right immediately after the second coming of Jesus. Unya, klaro po sa Bible record mga kaigsuonan that at the end of the millennium, moabot ang panahon nga ang bagong langit o bagong yuta mga kaigsuonan mahitabo na dinhi kay sunugon maning kalibutan na. That is at the end of the millennium, at the end of 1,000 years, unya kitang tanan nga tuan nagbakasyon sa langit sulod niining taas nga katuigan mga kaigsuonan, inaog sa Dios ang iyahang bagong Jerusalem, which will forever settle in this earth made new. Now, ang pulong nga milenyo mga kaigsuonan na ay tulo ka matang sa mga school of thoughts mahitungod niining bahina natay gitawag og pre-millennialism, naapot tay gitawag nga mga nagtuo og post-millennialism, naapot tay gitawag og amillennialism. Kato ni siyang tanawon unya sa unahan mga kaigsuonan, pero sa dili pa nato nahimuon atong ihatag ang panahon sa diskusyon sa atong mga kauban dinhi sa panel. Pastor James Lee. 1,000 years, no? 1,000 years magkaigsunan. Ingon diri, magsugod siya when the Lord will come at the second coming of Christ. That's the beginning point of 1,000 years. Kani may hisgutan nato magkaigsunan sa atong pag-Bible study sa una, sa atong pagtuon sa atong lesson sa una magkaigsunan, nagpabilin na gihapon ang kamatuoran. Nga nagisgot kani unsa man ang mahitabo, unsay situation sa kalibutan. Asa man ang yawa, asa man ang mga linuwas. Unya, paghuman sa usa ka libo ka tuig, unsa man po'y mahitabo. Di ba? So, mo ni ang scope sa ato ang hisgutan, kung maghisgutan aning millennium Pastor Hasbon. Okay. Doc, akong ihatag nimo ang time sa pag-layout sa tanan nga mga events during the millennium base sa gisulti diha sa Pinadayag. Kung atong hisgutan, na ay mga pipila ka punto din nga gusto na ko i-share sa millennium. Kung atong basahon ng Jeremias 4:23 hangtod sa 27, naghisgot siya that the earth will be desolated. Meaning to say, walay mga tao. Walay magpuyo. Walay nagpuyo. Mingaw kayo. Another point here is, nag-ingon sa din Satan and his angels will be bound. They won't be able to deceive anyone. Ala lang kinsa pa may ilang tintalon kay wala may mga tao. Correct. Then another point here is the righteous will reign with Christ in heaven. Morning in Okay. victory.
Correct. Tungod kay sa panahon sa millennium si Juan nakita niya nga ang mga katawhan sa Ginoo, ang mga linuwas tuwa dito magig-uban kang Ginoo Alright. Hesus. Ang Okay. atong nagliksyon nagisgot sa dinhi nga sulod sa usa ka libo ka tuig didto sa langit ang mga katawhan makig-uban kang Ginoong Hesus, muglingkod ka uban niya sa trono as kings and priests sa pagkanindot pamalandungon mga kaigsunan pastor. Okay. So, nalati din yung mga kaigsunan ang pangutana nga dako kayo sa atong lesson. Inigbalik sa Ginoo total eternity naman yun na para sa mga linuwas. Unya kadtong mga dili pod maluwas niya ng panahon na sigurado naman gina sila nga kamatayon nga walay katapusan. Mao naman na sila. Nganong kailangan pa man gyud ta og usa ka libo ka tuig? Nganong diretso na lang gyud kaha di ay sa eternity? Why is it important? Pastor James Lee, do you have anything to say about this? Actually, sa ato lesson magkaigsunan, nga sa usa ka libo ka tuig, Doc, dili yan ta mere vacation lang. No? We will experience with the presence of the Lord. Pero ang nakalamid diri sa atong lesson magkaigsunan, bilang Biblia, that we will be acting not only as priest, but we will be acting as judge. Kita yung mga huwis, ingon sa atong lesson diri. Nga during the millennium, 1,000 years magkaigsunan, God allows the redeemed to access the records of history in order to find answers to all our questions concerning the fairness of His decisions. Kaya mao man ang yawa. Nagtanong man ang yawa sa atong unahuna nga God is not fair. That God is a God of injustice. Mao ni. Pero aning panahon na, ipakita sa mga linuwas. The first thing is, nganong naaman ka? Doc, nganong? Why am I here in heaven? Ikaduha, ngano akong silingan nga butan, ngano wala man dire? Oo. Ngano akong silingan nga, nagtuo ko nga di maluwas, ngano naman din eh? These questions in life would be answered during this time. Tiyan mo na, we will be allowed by God to study the records sa tanan. So God is fair. When He allows us to see His judgment, wala man ni gitugod-taguan. Makita man gini sa tanan, ngano man gyud? Ngano naa ka dito? Makita gyud. Ngano akong silingan nagtuo ko maluwas, wala diri. Akong silingan nga maluwas, wala di matuo maluwas, karon naa din eh. These questions will be answered sa kana nga panahon. So, during the millennium. buti pasabot mga kaigsunan, kining millennium is a period happening right after the second coming. That's it. Unya, human niining millennium mga kaigsunan, mao na ni ang panahon nga sunugon ang tanang dautan, mao na ni ang gitawag na tog impierno. Kay basically speaking, sa pagkakaroon, wa gyud kay makita, mahagilap nga impierno anywhere else. Naara na sa nahon na sa tao, naara na sa doktrina sa uban nga mga relihiyon nga ang impierno naa na karon. Ang impierno will take place right after the millennium mga kaigsunan. So kung kini nga panghuna-huna ang imong gituhuan, nabilong ka sa grupo sa mga premillennialists. Which means nga si Jesus mobalik sa dili pa sugdan ang millennium. Whereas ang mga postmillennialist mga kaigsunan nagtuo nga si Jesus mobalik sa yuta right after the 1,000 years. Postmillennialist. Nya ang amillennialist, wa pod sila magtuo nga ang millennium is a very significant event in the history of Christian era mga kaigsunan. Now, karon as premillennialist, klaro makinang gilati din ha sa pinadayag kapitulo 20 o katong sa Isayas nga gisgutan kaganina ni Doc Catalan. Ang mga rason ni mao nang gini aron mapamatud-an nimo ngano nga kining mga butangan na hitabo, nganong naay luwasonon pero wa ka sa kaglangit. Ngano nga naay angayan sa impierno pero niining tungura makita nimo sa langit nga imong kalaban. So, ang rason gyud mga kaigsunan is this is a time of debriefing or recovery time para sa mga matarong nga nakasakas langit. Imagine nimo na kay pamilya nga di maluwas. 1,000 years will be more than enough for you to examine ngano nga ang imong mahal sa kinabuhi wa gyud kasaka. Correct. Another thing, this is a time of examination for the righteous. Mao to nga
naluwas man ko karon nga di man ko katuo. Abliho nimo ang mga basahon sa record sa langit which will give you all the exact details ngano nga ikaw nakasaka ngadto by the grace of Jesus. And lastly, nahimo ni siyang showcase mga kaigsuonan para kang Satanas ug sa iyang mga manulunda ug sa tanan nga mga dili maluwas. At least sa di pa sila uton dito sa impyerno nga kalayo mga kaigsunan, they will realize for a brief time kay during the millennium wa man sila kalibutan, tulog man sila tanan, patay silang tanan, sila Satanas lang ang magpabilin nga nagtikaw-tikaw ni anang panahon nga nabilin ni Yuta mga igsuon. And at the end of the millennium, he will be given the opportunity to resurrect virtually sa iyahang mga tao nga mutuo pod nga siya gyud ang hinungdan nga nangabanhaw sila. Nya ilang gukuron, ilang gubaton ang yuta sa saad, ang New Jerusalem mga kaigsunan. But the Bible tells us nga uton silang tanan sa kalayo ug asupre, which will be the hellfire mga igsuon. And shortly after that, mga hanaw silang tanan, mga ut-ut, kining yuta ang sunugon. And this will make this earth a brand new place for the new heaven and the new earth mga kaigsuonan. Sa atong mga Pastor viewers, James Lee. Pastor Hesbon, Yeah. nga dili kauban nato, I just would like to share to you just a short summary. Kita Adventist nakasabot naman ito mag-igsunan, no? Pero one thing is, when the Lord will come, Pastor Hes, sa lugnanan karon na ay mga dautan na po mga mayo. Ingon ng Biblia, pagbalik sa Ginoo, ang ang banhawon ang mga Mga matarong. Ang madautan nga nangamatay magpabilin Magpabilin. sa ilang lugnanan. Dili sila pabangunon magkaigsunan. And then sa pagbalik sa Ginoo, Ang mga dautan naapoy mga nga- dautan nga mga buhi. Naapoy dautan nga mga dautan nga mga buhi. Sa ato pa kaning dautan nga mga buhi, mamatay ni sila. Mabitan pinadayag nga tumpagi kami sa mga bukid kay di kami makaharong sa pagtanaw sa kahayag sa iyang himaya. So mga matay. Unya ang mga matarong dadong sa langit. So tanaw na to sa atong Bible study nga ang tanan patay. Ang yawa aning panahon na ingon ng Biblia, siya Gapuson. Gapuson. Sulod sa ang kalibutan. pasabot ng gapuson diha dili kay gapos nga naay gapos gyud, pero it is bound by circumstance. Kaya nga naman, ayang kinaiyaron mo tintal, wala naman siya tintalon. Sulod sa usa ka libo ka tuig, wala siya tintalon. Di ba? Yeah. Kunya, after 1,000 years, mo na nang mabangon tong mga dautan kay makigubat sa mga linuwas. Pero interesting day, ganahan kay ko sa statement diri nga, during 1,000 years, ang yawa ug uban ang iyang mga associates ingon dinhi is just to contemplate the consequences of the rebellion against God for these years. Oh, Mo na yeah. magminahayay na gina sila mga mo na gini. Kibalobi agito sa kamatuoran. Panit na kita ni human sa usa ka libo ka tuig Mao pagbalik. na nakapait kung pananglit ibutang nimo ang imong kaugalingon bitaw dihang bahinaw nya kahibalo ng gigakon sa imong kapaingnan, gusto ka maghikog di ka mamatay. Pagkamatay. Kunya ang imong kalagot ug magsumbagay mo dito unsa mo po'y mahimo ninyo. Una-una po mo. Unanayay ra gyud makaingon gika nga pagkawa gyud atiman wa gyud ayo ni nga Paabot lang gika kung sa mahitabo. Yeah, konsumisyon ra gyud. So that is basically an experience of prison by circumstances mga kaigsuonan. So mao ni ang mahitabo during the 1,000 years while God's people are enjoying their vacation and searching for what really are the things that should have been dito sa langit mga kaigsunan. Pastor, na ako idugang sige, Doc. Kay gisgutan din nga mga kuanta ko no. Gisgutan kaniya to pastor ba nga priest og mga kings. Og naa pag yun mga students. Girelate ni Pastor Hesbon ganiha may tungod sa pag-ukay natay access dito. Na recall ba nako sa teaching ba nga kining ginatawag bitaw nga QFT, the question formulation technique sa mga magtutudlo sa classroom setting by which ang pinakamaayo nga pinaka-epektibo nga pamaagi kanang the ability of questioning. So ang mga estudyante mangutana ug unya kung naan ka-formulate na siya og question, then iyang diskubrihon kung unsa to ang iyang question, unsay answer sa iyang question. So mao nay technique ginatawag og QFT na ma-relate na to unya sa panahon ining 1,000 years bitaw diin
matod pa ni Pastor ganiha nga mo question then kita ra pud mag-discover dito kita maka-access man ta sa libro. That's right, that's Dayon ngano makita nato dito tungod kay sa classroom setting usab naa ni kung na kay 30 ka estudyante, 30 pug kinaiya, unsaon man nimo pag-relate ana. So naay sa classroom na ginatawag bitaw nga anecdotal record. Ang teacher na siya ginatago siya ng record. Kung naay mga behavior nga angayan i-record, nga ni-record na sa teacher. Dayon kano sa gihimo, ug unsay gihimo sa bata, ug unsay intervention gihimo sa teacher, giampuan ba aron kana siya gina-preserve na sa teacher, ginataguan na sa confidential na siyang record so that when the parents will inquire, kumusta ang akong anak, ma'am? So, iyang imahatag to. Makitaan. Maong pagkaagi niya sa pagbalik sa Ginoo, ang atong record sa inadlaw-adlaw na to ang Everything is seen. ginahimo. That's right. Gina-record na sa anghel. So, pag question niya, katong gisgutan ganan ni pastor nga question niya, ngano wala man ako silingan? Ngano si silingan dire nga murag di man ni maluwas nganong niam ta dinhi. Tan-awon to ang record tungod kay Amen. everything nga atong gibuhat sa kalibutan recorded na siya. Amen. Okay. So basically mga kaigsunan, pagkahuman na gyud ni ana, inaog ning yutaan na ay impierno, pagkahuman sa impierno, ituntun for good ang New Jerusalem, magpuyo na ta dinhi ni bagong langit ug bagong yuta mga kaigsunan. Now, the implication of a new heaven and a new earth mga igsuon is something that we long continually for. Mao gininungdan nganong nag-alagad ta mga kaigsunan kay kining atong kahimtang nga pait dinhi sa kalibutan. Mas mosamot pag gini og kapait mga kaigsunan kung di pagid mo balik ang Ginoo. Naatay daghang kwarta pero naapo kay sakit. Di gid magsilbi ang imong kahayahay ni ining yuta because basically while sin is still the ruler of the earth where we are all residents mga kaigsunan, may kinutuban ang tanan. Pero inigabot na gani sa katapusan sa yuta, bag-ohon ang langit ug ang yuta mga kaigsunan, then the reality of what took place in Eden mga kaigsunan, maunay kamatuoran nga atong sination hangtod sa walay katapusan. Kanang giingon ni Doc kaganina nga mag-usisa ta, mag-utingkay tas mga record, dili lang sa kinaya sa tao ang atong tun-an kundi bisan pa ang tanang mga suhito sa tibuok universo mga kaigsunan will all be part of our full view and inquiry. Dili pool, dili sumo, nodal moments mga kaigsunan in eternity. Labi na gyud na nga kung gusto kang mudagan, pwede ra ka mudit sugdagan. Di ka hanguson, di ka kapuyon, unya di ka magsakit, dili ka walay mga kalibutanon nga mga musagabal sa imuha, gumikan sa sala nga maoy magsamok-samok sa ato didto unya sa eternidad mga kaigsunan. That's what we are going to enjoy there. Yes. Pastor James Lee. Actually, sa new heaven and new earth, para sa kuha, it boils down to consider the presence of God, Dr. Catalan. Kay ang inyong diri, ang presence sa Ginoo, magig-uban na ginato, hangtod na gyud sa walay katapusan. Gani, inyong the life, free of suffering and death, on the restored earth is guaranteed by God's presence among His people. He will be our God, and we are His people. Sumo ni ang katumanan. That makes more, kwan ba, exciting and pagka-blessed yung kayo to have a God in our presence. Juan His Kapitulo presence will be 14, versikulo 3, mga kaigsunan, katapos ang bahay nagkanayon, kundiin Kamo, gani ako. tuwasab ka mo. Ato usab kamo. Pag Ay, imagine ni mo na, dili sa laing planeta mo puyo ang Dios for eternity mga kaigsunan. Kundili niining yuta nga kanhi nahulog sa sala. Gumikan kay niining yuta iyang gipadala ang iyang anak aron magpakamatay That's o it. mahimong halad alang sa tanan. And as a result mga kaigsunan, dinhi siya mo puyo-kuyog na to. Dili ra day kay tantong malas ni nakasala siya dan og si iba, Dok. So, we praise the Lord for all the circumstances na himot ang kabahin sa plano sa iyang pagluwas. Now, kining katapusan na to nga tema mga kaigsunan, kining bag-ong Jerusalem, which is adorned as the bride of the Lamb. Ang Jerusalem nga atong gipanag-ing niini mga kaigsunan, ang daan nga Jerusalem. Pero abi nimo, the glory of the old Jerusalem mga kaigsunan has far been gone.
niadto lang sa panahon ni Haring Solomon nga nakatilaw ang Jerusalem og tinuod nga himaya. Naliman kadok, gitukod niya ang templo, gitukod niya ang iyang palasyo. 20 ka tuig tanan, 7 years nga iyang gitukod ang templo, 13 years after gitukod niya iyang palasyo, ang dalan Lunlun Bulawan. And this is just a little replica of the grandeur of heaven, kanang bagong Jerusalem nga gitawag nga gisaad sa Ginoo nga iyang giandam alang siyang katawhan. Details on this i-discuss sa atong kauban sa panel mga kaigsunan. Pastor James Lee. Actually, gistadihan na to ang kadakoon nito, Pastor Hes, no? Okay. We have studies mga kaigsunan nga 12,000 furlongs, no? 12,000. Ang length, ang width niya. And then gi-convert na ko ba? Gitry na ko convert. Sa I'm using Google magkaigsunan nga furlongs to 2 meters. So mudagan siya og 1 furlong is 201.168 660 feet siya. And then kung meters siya, mahulog siya 201.168 meters in 1 furlong. Sa to pa kung gi-times na kung 12,000 times 201.168, mahulog siya og divide na ko 1,000 per kilometer na ko. Mudagan siya, one side magkaigsunan is 2,414 kilometers ang one side, ha? Using Google magkaigsunan o sa NIV ni mo nga translation. Yeah. So, di mo na, ang from here to Manila, Doc, na siguro sa mga 1,005, di ba? More or less, 1,500 kilometers. Yeah. And then, kani is 2,004 in one side. And then, ang height pa na, maupod kataas. And then, palibot, kay cube man siya, no? So, inani ka, dako, di magigsunan. 13 dako Oh? Naghunahuna ta sa una, ako murag dili na ko masabtan kayo nga ang tanang mga linuwas na ay luna ni ining bagong Jerusalem. Kanang giingon bitaw sa Ginoo nga I go and prepare a place for you. And if I have gone to prepare a place for you, I will come again and take you unto myself. So mao man ni siya ang atong gitan-aw mga kaigsuonan. So kung ang tibuok lang nasod sa Pilipinas, mao nay atong himuon, which is kining sa sukod mga igsuon nga 14,000 stadya or furlongs. Sulod gyud ang Pilipinas mga kaigsuonan. Kung imo nang i-estimate sa mapa, ang southern tip of Mindanao to the northern tip of Luzon, more or less mga 1,500 kilometers na siya. Dili na siya liko-liko. Kanag yung gikan sa southern tip paingon diha. Na imagine nimo, ang isa ka side sa New Jerusalem is 2,400 kilometers ang gilayon. So halos i-times 2 pa ang Pilipinas mga kaigsunan from south to north, unya from east to west, another ingunan ang gihapon kay gitawag man ni siya sa other version og 4 square. Unsa iyang kalapad mo, iyang kataas mo, upod iyang kahabog. So ingunana kasangkad ug ang kadako sa New Jerusalem. So ang Pilipinas sulod na mga kaigsuonan sa floor area. Niingon si Dr. Catalan nga, Pastor, saon man na nga masulod ka ang tanang linuwas diha. That will be impossible kung ang imong himuon nga kana nga dako nga space usa lang ka level. Pero kung ang level nimo mga kaigsuonan would also be as high as 2,400 kilometers. Imagino nimo na pila ka tawo ang pwedeng mosulod unya. To adito sa pinakataas nga pungkay gyud sa penthouse na adito ang trono sa Ginoo. Musakat adito and you could wildly imagine unsay pwedeng mahitabo dito. Mga pastor kanang 2,400 ba? Wa pa man gina maabot sukad og elevator nga ina nakataas nga skyscraper. Unya ang tag-as gani kay karon tagdugay man kay maabot. Didto unsa man imposible tingali na pastor? I don't think so. Pwede ta dito mag-teleport or naaba kahay sakyanan nga i-provide ng Ginoo nga mas high-tech pa sa atong elevator rin Wa tay problema diha. And the power and the glory of God makes all these things possible mga kaigsuonan. Now other details, Dok, kung sa pailay kasulti nimo diha sa New Jerusalem. Ang ako lang kay kadugang pastor maong sa pagkanindot nato pamalandungon ang daghan kaayo nga mga katawhan unya sa pagbalik sa nga atong pagapuyan kining syudara ug unya sa pagkanindot og kung nindot man ang mga lugar nga atong ginapamisitahan ni ining
kalibutan usay mo adto tag Amerika, mo adto tag laing nasod kay mutan-aw ta kun unsa kanindot, wala rin nagkumingking sa gisgutan dinhi nga New Jerusalem. That's By right. which atong handom nga unta maapil ta, makakita ta o maka-enjoy ta ni ining ginatawag nga New Jerusalem nga giandam sa Dios sama tag usa ka nato. Amen. Pastor James Lee, any parting statement sa dili pa nato pagkatag-upan ang ato ang pagtuon? Actually, mga kaigsunan, I like to share sa gigon sa Friday na to that this book reminds us that before the end comes, we are entrusted with the task of proclaiming the message of the soon return of our Lord. Ganit diri ang atong pagpahulat mga kaigsunan, atong paghulat kaniya, for His return is not passive but active, Pastor Hes. That's right. Di lang ta, Doc, maghulat nga walay gihimo nga we are passive but we are active. We must join the call. It is the good news and as such, it must be proclaimed to the people of the world. Kaya sa atong mission statement, we will really in line with the three angels message. Nga kita na magigsunan, magawalis maing balita, aron daghan na maandam, ug daghan na makapayo sa bag-o na magigsunan nga puluyanan sa mga linuwa sa Ginoo. Okay, salamat kayo. Doc, sa mga parting statements ni mo diha. Kung atong hulagwayon mga kaigsunan ang bag-ong Jerusalem nga giandam sa Ginoo, atong tang handom tananta, much more sa atong pamilya. I'm trying Amen. to stress on our relationship sa atong mga kabataan. Kay usahay sige ta og mensahe kay mao man ning gisugo sa Dios. Malimtan ta usahay ang atong kaugalingong puluyanan. So alang sa atong mga kaigsuonan diha sa iglesia, samtang kita nagamensahe aron sa pag-imbitara sa mga katawhan to avail such beautiful place nga giandam sa Dios. Let us not forget to take care with our own family, ang atong mga kabataan aron sa pagbalik sa Ginoo, walay usa nga mawala nato. Kung dili okay. apil katong gihaguan nato ug apil sa tibuok natong pamilya, makaangkon ni anang langit nga dugay na natong gihandom. Amen. Daghang kay salamat mga kaigsuonan sa inyong pagkiguban. Sa samang higayon, kami nagadapit kaninyo sa musunod pa na to nga mga episodes bago nga season about family mga kaigsuonan din hilang stuck na sa pagtuon. Natapos ang atong pagtuon sa pinadayag, ang atong nakatuunan mga kaigsuonan, dili lang sa mga butang o malabot, kundili gitudluan kita sa maong basahon unsaon pagkinabuhi karon alang niya ng panahon. Ang Ginoo magpanalangin ka natong tanan mo ni ang among handom kaninyo. Ani ay usa ka halad sa awit sa dili pa ang katapusan ng pagampo, kuyog ni Pastor Lantaya. Last night I lay asleep, there came a dream so fair. I stood in old Jerusalem beside the temple there. I heard the children singing, and ever as they sang, methought the voice of angels from heaven answering. Methought the voice of angels from heaven answering. Amahan namo nga nasa mga langit, among pasalamatan ka sa mga bulawanon nga mga leksyon nga among natunan niini nga semana. Ang katapusan nga lesson niini nga quarter. Nagisgot sa libro sa pinadayag nga nagisgot karon nga semana Ginoo nga adunay maayong balita alang sa mga katawhan nga nidawat kanimo. Mga tao nga nahimong linuwas pinaagi sa grasya o sa imong kaluoy.
ug among pasalamatan ka Ginoo nga karon nga semana nasabtan po namo nga daw nay utlanan ang kalibutan nga among gipuy-an karon. Ug ikaw magahimo og bag-o nga among kapuy-an uban kanimo sa wala nay katapusan. Hinaot nga among mga panimalay, among magkauban ug among masinati Ginoo ang lundon nga kalipay uban kanimo. Amen. Ug tabangi pod kami sa pagtubag sa imong tawag. Sa daghan pa nga naglunang sa pagpakasala ang mga katawhan palibot namo. Mahimo kaming instrumento sa pagsulti kanila aron sila pod maandam sa imong hadol na pagbalik. Amen. Panangin ang tanan nga magtutudlo nga sa among pagpahat nini masabtan namo ug ang tanan nga mga iglesia nga among girepresentaran makadawat sa panalangin. Amen. Pasaylo ang mga sala ug dunggang pagampo sumala sa imong pagbulutan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. On the streets, the gates were open wide, and all the world might enter, and no one was denied. No stars by night, or sun to shine by day. It was the new Jerusalem that would not pass away. It was a new Jerusalem that would not pass If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Of course. Sometimes. Why not? Yes. My brother. My mom. And of course, my dad. The policeman. Boss. My teachers. My grandpa. When I'm threatened. When he stares at me. When I hear his whistle. When they raise their voice. When they call me by my full name. Whenever he calls me like this. Hey, come on, bro. Because they're the law. He's older than me. My grade would be at stake. They're my parents. Since I'm younger than him, I'll be fired if I don't. You know. Obedience Is more than a state of being obedient. it is our Willful practice of obedience. Conscious decision to obey policemen. To obey your parents. It means submission to the rules which are meant. to keep us safe. Likewise, Obedience. is a manifestation of love. I respect my I love parents. my mom. I love my Older dad. brother. Besides, It says we obey our grandparents, our older brother, people of authority, our our boss, parents, in the Lord. Lord. For this is That's right. Hope broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages.
Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets and hospitals. Welcome to Hope Channel.